Pare na, sus, tanang itudlo sa pare, ipadag yun. Oh, kada ikaon na mo, kaya di naman kayo mukha og daghan, kaya daghan naman kayo may gikaon. Yung maingon may lami lagi kayo ng imong empanada. Maingon din, pusta pa din, pusta. Hurot kinagda. Nya kana usa ka sipi saging dagko kayo, nya among kuha ang usa ka buok. Nya maingon may piduta pagkahinog sa saging. Uy, dadaan pa din, dadaan. Ipadag. Oh. kanang manok tinibuok nya kuha ala na mo usa ka bukpaa among kanon namo limi ag timplas imong manok sa dadaan na pa dada padaan pa ipakapin patong buhi tos tangkal sa kutod mo ihaw matoy padaan kanang mga kuha kanang mga inana mga turta ini lami ipadahagid na usahagod ang pari masigyat lang mo ningon lami lagi na imong anak isa sige pa dada dada I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. Turn my head up and down, turn it. Ay kumpiyansa mo pitaka kay tala siyawa. Ang yawa ron kay mapatignaw kay magkanamo Mus naman. It's not all about physical or appearance that evil nowadays. Pero para na ako personally, ang makapayawa sa tao, kwarta. Kana bang nanakay kwarta? Sobra-sobra ng kwarta, manglimbong pa, manikas ka, mangawat ka, makahipo ng yawa. Kana too much of treasures, material things, or monetary reasons, you become an evil. Ha? Para ako, sobrang kwarta, mahimo kang yawa. Pero kung ang tao, wa sa kwarta, magkayawa-yawa sa kinabuhi. Ano tinurong isoon? Asikang yawa, wati kwarta. Diba? Ingon na yawa. Kalimot ko sa yawa. Jesus! Kaya ka sarit nun! Hindi ko yawa! Kaya yawa kasi yawa ang yawa. Jesus ka sarit nun! O siya yung tuyo ka na mo! Di maka... Ya, singit yawa! Kalimot ko siya. In other way of saying, all the things of this world will be defeated by God. Even the powers of darkness, the power of evil. At ato niya, kani bang COVID-19 para akong yawa ni? No, sige tag, di ta kita sa tao, di ta kaibog, nanghiwi pa muna ko. Di ta kailan ninyo, wata kaibog kung sa inyong reaksyon. Kanang sakit, yawa man na. Because anything that is not good could be the source of evil, if not evil. Kaya nasakit ta, kanang COVID-19, usam na kayawa. Pero whether you like it or not, for me personally, one day, this will be defeated by the power of God. Ninyo. Pakpak atong ginawa may soon. Ang atong kuha na may soon, ang ligong pagtuo o pagsalig sa Diyos. Ako, kumbinsido yun ko. Maabot yung panahon na mahuno ng COVID-19 na kung bagong variant ko, mga kagaw, mga virus. Para sa kino, why makabumtog mga ikson. Ang kuwang na ito, deep trust and great faith in God. Sa English pa, mauna na siya. Kamo mga asawa, mangabit ng inyong banang. Unsa may imong isulti nga nindot, mauna ni ang katumanan sa akong giingon sa kasakit ug sa kalipay. Di ba? Mauna niyang ipanumpaan dito mga bakakon mong dagko. may pa kay mong kupot-kupot sa kamot sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanato nga istoryahe. Inigabot nas kasakit kami nyon, yaw ikang panwaya ka, ikang buang ka, ikang ayawa ka. Ayaw.
Ngano magsaba-saba pa man kadiha nga mao naman na ang kasakit nga imong gipanumpaan. Tan-awa na lang ang nindot, Lord, salamat matuman na gid ni. Ay, nya niguli sa imong bana mayon ka niya na ay tuma na sad ni, kalipay na sad kanya na uli naman. Iniglakaw na sad, padong na sa skabit, wa na sad kasakit na sad, katumanan lang gyapon eh. O ana. Nya wa nay kwarta imong bana, wa na sad mo'y kwarta kay gidatong man dito sa kabit, gihurot man dito sa mga iyang mga smiring hoy dito. Maingon ni ka, ni Lord, wa nay bugas malungag, wa nay kapalit og tambal, katumanan gyapon eh sa giingon nga sa kahamugaway og sa kapitos. Oh, di ba? Nya muyaw-yaw pa day ka ana nga katumanan man. Unsa man inyong gibuhat, maayo ni daotan. Kini bang nisimba mo? Oh, wala, luwas na mo. Nya paglipot nimo diya sa simbahan, naningil man kag utang. Maayo na dili. Wa na disgrasya na sa kadito. Impierno na sa ka. Pag abot sa unahan, nahinomdo man ka nga di maayong maningil sa utang. Nasugatan na sa nimong laing nangutang nimo, ni smile na lang ka. Unsa man tayo imong gibuhat? Oh, wa na, luwas na pug ka. Tanawan ni karon, dagko kay mga eyebags ang mga batanon. Ngano man, tungod anang wa nay hapitog, sigig yung tanawan ng cellphone. Wa nay tagdanay, di na gani magdungag kaon, di na gani ka kani-ganing karosaryo nga magdungan ang pamilya. Nag-iyahay. Tanawa ang ato mga batanon, siging premarital sex, kay siging tanawa na mga porn diha, na kondisyon ang hunahuna, sige excited na kay mubuhat anang kalaway, kahilayan, nga mo'y gihimo diri aring batanon sad nga anak. Yaon sa may ending ka ani, dili ka kasakit, dili ka kapag kabungkag sa pamilya, dili ka pagkahagba sa atong moralidad. Oh, tutok lagi mo nako. Muna selfie gyud ko, selfie gyud tarong-tarong ana diri, dawal-dawal anang dila, lisngag-lisngag ana mga simod unya i-upload dayon aron daghan ang mo-like. Apil pag-like ning gawali. Sulob-sulob anang mga short, TikTok, kiay anang naapakita-kita anang ilang dughan o ilang pusod nya i-upload dayon sa TikTok. Mutan na aura basag ko usahay. Naabot mangutanan ako pa dir, unsa maginang love offering? Di ba ako naman ang i-explain ninyo? Unsa pila may kantidad anang love offering? Pilay kantidad. Nabi ay presyo ang love offering. Ang uban maingon mo din, bisag pila lang kay love offering man, bisag pila lang. Sayop na bisag pila good taon. Ang love offering is ang labing dako nga imong ikahatag. Love good. Ug love nako ang madre, tagaan din ako gamay nga kantidad. Kinagingos madre, wa nay atop na mo pa der, buslot na. Ilisan ko na ter. Tanan akong kulikta, akong ihatag diya. Kay love man, pero naglagot ko sa madre, buslot na namong atop, agwantahan na ter. Natay mag-blessing kong balay, niya, nag-uwan-uwan ba? Niya perting lapuka sa akong sapatos. Niya, maingon din ko, anhilang ta magsugod sa gawas. Niya, ako ding aksyon og hubo. Maingon din tagbalay, ay isud lang pa din, isud lang. Ana, niya, pertir bang limpyuha kay magpa-blessing kog balay, ila mo ng limpyuhan daan, astan lagi, marka ang mga lapok nga to Igsaka nga to, sagdan na, nako, uy, nabuling na to, sasagdi lang pa din, kami nalay mo limpyo, ana. Perting pailob kay pari man. Ila pa tong anak, hapak na yun. So, ang pari, wag yun, girespetuan yung pari. Usba na inyong kinaiya mga asawa. Paraig sa inyong bana. Bisag tamparoson ka, paraig. Bisag ikan sa iyang kabit, paraig.
Bisag hubog siya, paraig. Bisag ihurot niya sugal ang iyang kwarta, wa na ikarimit, paraig. Bisag wa kay kaon, kay wa na katagaig kwarta, paraig. Bisag hanap na kay imong naong, halakapyot. Hanap na kay imong pananaw ba? Hangtod ang imong bana makarealize na wap agid ay kaniya pakanan. Kaya mo ingon mo na siya, nganong luspad man kay kaday. Sa, pabiyak ko'y kaon. Isa, nga naman kay kaon. So, nanali kay gihatag na ko. Isa, alaluwa man day no. Ako mo ditong gisugal day dito. Ana, ko, mangutang sa ko dire. Magkabuang nagpangutang dito. Isa, ikanalay pangutang ha, kaya di nabi ako kalakaw. Isa nga naman siya, wa na ko'y panuhod, kaya wa ko'y kaon, tulo na gud ni kaadlaw. Isa nga naman ka musulti, because I love you. Tanawa, di ba? Mauna juga kamatay sa imong bana. Giingnan man Kristo, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Higugmaa ang inyong kaaway, pasaylua ang nakasala ninyong kapituan kapito. Awa na, nangalusno na sila. Kung tamparoson imong pikas, aping ipatamparos lang sang pikas. Kung kamo magpahulam, ayaw na paningil og bayad. Kung may mukawat sa imong butang, ayaw nagbawia. Pagtudlo ni Kristo ani na kayo sa nayabag na ning tawhana, patyon tani. Nga naman, kining mga tudlo ni Kristo, mauni ang maggiya nato pagbiya aning kalibutana, pag-detach aning kalibutana, aron makasud ta sa gingharian sa Dios nga tuas langit. Nanglitan imong anak, eskwela o grade 1, pagkatapos tuig nahagbong, hay may imong hinumduman. Ang mga adlaw nga iyang gieskwela sod sa mga hapit mo 300 ka adlaw nga siging adtong eskwelahan o kadtong pagkahagbong niya. No, ang pagkahagbong no, buangon ka. Wa jud ka kadayeg atong sige siyang adtos eskwelahan 200 kapin ka adlaw, bisag bugo sige lang yapong eskwela, wa jud ka ana makadayeg. Di ba? Nindot kayo na imong pikpiko ng believe kay ko nimo dongda kay bisag sige kag kahagbong sige sa kag eskwela. Ako pa ana di ko kahimo anay og ako'y mahagbong muundang nako pero ako di ako believe nimo mo na keep it up. Dili mo. Mo na kada tuig sige lang ng kahagbong. Ang pari sad, iglakaw ron ako dito, tiksan-tiksan ko, Father, I miss you. Nya padadaan din ko anang picture nga gamay na lang kay gihapin sa lawas ba. Ang samay ako isulti. Maingon gani ko, ala nindota ani oh. Nya maingon ko, miss you to. Sus, pa na padong nako sa impierno ana. Nya paghuman nakabawi man ko. Ala Lord, sorry kay Lord. Pari man day ko Lord. Ana, sorry kayo. Ako na ning i-erase. I-save lang ni nako. Oy, patay ka pa. Ay, save niya. Delete ginagyan. Delete yun. Tanan, ay nabutang eh. Save mo na ni mo. Man sa tay subay-subay pulong sa Ginoo ug musubay man ta layo kayo, distansya kayo bisan gyud dinis pagpanimba di man mo paduol sa altar na manglingkod anas mga layo kayo kaning as duol. Congratulations. Pero kamong magsigig pili palayo ilhanan kayo mo bisan sa inyong balay layo kay ninyo ang pulong sa Ginoo. Nya karon unsa may pinakaduol nato ang pulong nga naa sa cellphone gikan sa atong mga ka-textmate, sa atong mga ka-chatmate, gikan sa mga tao nga nagsigig bandilyo anang ilang mga TikTok, kanang ilang Facebook, kanang ilang mga unsa na dihang mga produkto nila, paputi snaong, pakolors buhok, unsaong pagpanindot ang kilay, mga kuko, tanan, o kanang mga porn, nagikan sa mga malaway kaayong mga tao, nga gi-share ang ilang mga laway nga mga buhat, na naghubo, uban pa diha. Kita lang nung taan na usahay.
Mauna. Nya muna itong mauna siya. Maunay atong gikalingawan, maunay atong mga computer games, kanang ilang mga games diha, kanang ilang mga kunuhay, mga unbelievable nga mga talents. Maunay atong gisigyag tan-aw, pero ang pulong sa Ginoo nga maogi tuburan sa grasya, sa healing power. Wa na no nato tan-awa. Naama sa diha sa cellphone, naama sa dihang Bible, naama sa diha ang mga lives of the saints, naama sa diha ang mga pagtulunan, mga walis pare, apil ng wali ni Padersiano. Naam sa na diha. Nya hay may inyong mas labing gitanaw. kana bang mutambong kas misa, imo lang paminawon ang humili, nya tuwa ka ditoy gibuhat, ana si kag buhat niya, mukalit kag takiki, gilingawa gining father, pero wa ka maminaw, wa ka mo tan-aw. Tanawa sad bisag bati kog naong tanaw tutok sa screen. Kay karon parte daghanang gipangusaboy. Hasta naman ganing lawas. Hapon ay kasugat mi dito pagkadakuag dughan. Nari-ari. Nga porte ga miniskirt ga lakaws daan. Oy sus, di man dito tinuod nga babae. Nausab lang iya. Yung mura nagisag babae, tanahon ba? Pag imo gideng klarohon, dim anda gideng tinuod. Giusab lang niya. Ana, kaya di sa ganahan atong original designs Ginoo. Daghan ron ana eh. Mo na gibuhat. Ang kuyaw kaning nagwali, usbon ko sa ni. Di ara dire sutana, basta ting misa, iguman sa misa, lain na sad ko, patay ko na. Kana sang mga empleyado nga nagsigig panglibak silang amo, siging panglibak na way laing bisyo, siging libak, bisag tagaan nagsweldo, libak lang yapon, kay kunos tanus ako nung increase, o niya tagaag increase, libak lang yapon, kay gamay rang increase, ana. Tagaag overtime, libak lang yapon, kay wa kwintahag maayo ang katapusan 30 minutos. Mga buangon. Nya ngila ditong siging panigarilyo dito sa daplin nga bali sa tong 30 minutos wa gisa nila ing nga ay lang tong bayari ha ididak na lang to. Ang ilang lingkod dito sa suok nga wa sila masakpi ana di isa di panidak. Naabiyay ikaduhang kamatayon katong iiksa kas linaw nga kalayo hastang luuya ka no. Sigig misa ba? Sigig misa. Kini bang gamisa ron? Unya inig-inding ra di iiksa ra di sa linaw nga kalayo. Luoya no? Nya sigig simba, sayo pa kay mo abot kay magrosaryo pa dire. Unya human iiksa ra di ay. Ang uban sigig simba, butang-butang pagbrunda dire kay buutan kuno kay ignaong. Liktor-liktor pa dire, salmo-salmo. Unya dito iiksa ra di sa linaw nga kalayo. Nga naman, kay wa kahimot sa Dios. Daghan kay immoralities karon sa tibok kalibutan. Kanilang homosexuality, grabe na gyud kay inistanan. Kining drugs, kining mga bisyo, grabe na gyud kaayo. Lata na kay kalibutan ani naghitak na kanang pornography nga naa diha sa internet, wa na ni censored ana, wa na. Naatanan nga na diha. Bisag unsay level sa edad sa bata. So na do naman toy for adults only. Karon wa na. Maka-open na tanan tungod ani ato mga gadgets. Pare, madre, maka-open na. Labaw na mo diya mga buangon kay mo mga naong, so maka-open tiguang batanon basta gusto kang mo open naag diya. Kita kusog na ba kay tanang pamasin, kusog kay mo simba unya kusog kay mo himog tuo-tuo ana magtukod og balay hala ipa-analyze gid anang pungsoy kanang mga bintana ihap anang hagdanan unsang pitsaha, tukuron, kana yun. Yang anong musod pa mo na siya? Di paigo,
magpa-blessing ta unya ang ang mga bungbong dito inig-blessing nako na ay mga dugo sa unsa na iro ba kana kanding ba manok ba na ilang giihaw hala pa maghid ngadto anang na mga CR nako gahugaw-hugaw lang gini sila. Inighuman sa natog blessings balay hala sabwag anang sinsiyog mga kindi kay aron kuno daghang grasya. Di pa gid ito grasya ang blessings pare. Oh no, disgrasya man to kay ikaw may nihatag stipend. Nihatag mo sa gan, kaon pa. Hala buak anang mga nangka, labi na kanang na mga opisina nga pangnegosyo. Hala buak anang mga nangka kay aron kuno mudugog ang tao. Oy, dugog kun taon. Nya mabangkrap lang gyapon. Nya ayaw na mo pagpasakop sa balaod. Kana mga traffic rules, ayaw na ana. Balaod man na. Kanang pagbayad og buhis, ayaw na ana. Kay balaod ra na. Oh, kanang pag-eskwela, nya mahimo kag yung profesional, ayaw na ana. Kay balaod ra na. Kanang mukuha jud kag degree, ayaw sunod ana, matud pang San Pablo. Or matud ba kaning Siano? Sa inyong pamina, kisaman? San Pablo Gasolteane o si Siano? Siano. Mausan niya akong nasabtan. Kanang bana nga di gyud mo tan-aw ngadto sa laing babay, anha ra gyud magsigtutok siyang asawa, nya anha ra gyud magsighikap siyang asawa. Unsa may suod sa kasing-kasing ana, donot o dili madonot? Kos gabi gi? Dili madunay. Kanang bana nga luos lang tan-aw ng silingan nga mugbo kay short kang naigisi-gisi nya magsigtan-aw ng mga porn. Unsa man ay suod kasing-kasing ana, donot o dili madonot? Dunot. Donot. Kanang asawa nga magsigi og pa-colors buhok, siging kiss-kiss kilay, siging pakita-kita ng ilang dughan o ilang pusod nga nikuyos na rabag sugod. Unsa man ay naa sila anang ay sorry kayo. Ako sa saan tani akong nahon ano ni. Ay na lang na. Hibaw na mo kung si tubag ana niya. Di na sad na hustisya. Pariharasad guna namong mga pare, manimba mo. Unya inyong ipakita ng kanal-kanal ninyo dinhi. Oh, hustisya pa kana. Tingali tarong ang kanal pero inhustisya ang inyong gibuhat kay inyong gitorture ang otoks pare. Labaw na gyud inyong may pakita-kitaon na inyong short unya inyo pa yung gisi-gisian. Unsa man mo? Mura mamog na kaminos namo. May lang untag paralyze, may kanang nag-agas na among laway, kaya di na may kakita na, hap naman sad, may proingon aning may pakaing mubasa, tinaw pakaing mataw eh. Ang pasabot, ang tinuod deng hustisya mga igsoon, kana deng makapahunong og sala. Daghan sad sa atong kaigsuonan, apil na aning na nagsimba karon o kining nagwali. May lang ta dinhi, luhod-luhod si Ginoo. May lang ta dinhi, sulti-sulti nga matuman ang imong pagbuot with matching ana pas kamot, matuman ang imong pagbuot. Ang napag-iuban mo kirig-kirig pag matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Maingon sa langit niya agas deng luha. Oy, pag-abot dito kusog de kay mangural siyang yuta. Di gyud mo hatag og lugar. Mangigi sa iyang tanong, makigpatay sa silingan tungod lang yan ang iyang saging, tungod ang iyang bayabas, tungod ang iyang kamunggay. Magmahay ra bata, ako noong sigig simba, ako noong nagtinarong, na, porti na ginoong lisura, na ano dihay sigig inom, sige lag maligya pa nagdrugas, na dihay gasigi pa nagprostitute, anak, nagkabit-kabit pa na, hayahay noong kayo. Ako noon rin katinarong, porti noong lisura. Di ba? Sa inana rawat, ano? Sa mga batanon sadya, akong nagsigig simba, wa no'y uyab. May pananang kasigig lakaw-lakaw diya. Mga bati rabag naong, uyab noon. Ako noong arang-arang og naong, wa gid noon. Ako biasa nang gibati sa una. Don't worry, pariharata.
Ay, relax lang. Relax lang. Makauyab ra lagi ka. Sa di pa ka mamatay. Itaw, ayaw na. Unsa may gipahinomdom sa amahan, dong hinomdumi. Ikaw kauban kanunay nako og kining tanan kong bahandi imo ni. Pasabot sa amahan, nganong maghuwat pa man kanako nga mag-ihaw kog kanding para nimo, ihawa ng tanan nga gusto nimo diha kay imo ni. Di ba? Ako pa may imong paihawon. Ihaw diha. Ang sa mo baka, karniro, kanding, baboy, la, ihaw diha kay imo ning tanan. Pero mubiya gani kanako, maliwat gyud ka ng imong manghod. Kanang imong manghod nga nitipo na las baboy. Mo sa naisultis Ginoo nato, mahay-mahay ka diha, nga lisod kayo magkinugihan, lisod kayo ning pagkamanggihatagon, kaning di ta maningil og utang, kaning magsigilan tagpasaylo sa nakasa, lisod ka istanan. Lisod kayo. Sakit ka tong dughan. Reklamo ka na? La, bantay ka diya. Sige, ayaw na panghatag pag dinaw. Siging paningil anang utang, siging pangiha anang imong utlanan, ay gyud panghatag, siging dumot anang nakasa nimo, ay gyud pasaylo. Naaw na to kung sa imong naong. Sige, mas lisod pa ispilingon ang naong nimo. Sige kag ka-stress, wa pay siguro mga bungkag pang atong mga nindot nga gipundar sa maron anang gubat sa Russia o sa Ukraine, kanindot sa ilang nahimo unta sa miagi ng pila ka tuig, karon nangabungkag na tungod sa ilang garbo o sa ilang sala. Kini sa ato mga politicians karon, national o local politicians, nga siging away, siging dinautay, asa ka ni padong? Asa ka nila dadon ang atong nasod? Unsa kay ending ani ron? Nga sige man sila away, sige mang dinautay, sige mang binakakay. Asa ka ni padong? Maliwat gitas baboy. Mahutdan gitag pagkaon, mahutdan tag tubig. Tanawa karon, di ba nangaguba ng atong pagkaon, atong tubig nangaguba na. Di ba? Tungod aning away nila. Muna atong awhagon ng atong mga politicians, local o national, magpasayloay na ta, mag-uli na unta ang atong maayong kabubuton. Maghiusa ta diha sa Ginoo. Dili ta magsigig away, maghinatagay ta, di ta magsigig inilugay. Nabita magsigig tinulisukay nga ikaw kawatan, may sa tungkol sa ikaw mo ikawatan, ikaw mo ikawatan. Nya kitang tanan pulos kawatan, may pag maginang kunay ta, ako kawatan, ikaw isa kawatan sad. Anao na to, pagsulti, mabita na din ismisa, wa tay tulisukay, unsa may ato inigsugod, ang akong sala, ang akong sala, ang akong dakong sala. Di ba? Maana man ta. Di man kami nguna na imong tupad, ang akong sala, ang imong sad mas dako sa ako, ang imong sala kinadak-an kaysa ako. Di man ta mo ana, inangkunay lang ta, akong sala, akong sala. Lisod ba yan na himuon, pero suwayg himo, di ba naa dayon ang kalinaw, katagbawan, kauswagan, kay magkahiusa naman ta. Di naman ta magsig-away, maghinatagay naman ta. Ang atong tubag sa Salmo, ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Unsa man ni siya, present or future? Unsay tense ani niya? Present or future tense? Musinggit unta. Future? Usa ni siya ka future. Pangandoy. Sa inyong paminaw, gikuan man pangandoy man wap agani mataw si Kristo. Sa inyong paminaw, natuman o natuman na nakabuot na nga ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Kamo unsa man mo kabahin mo sa kalibutan o dili? Kada adlaw unsa inyong gisinggit, kalipay o panghupaw?
Daghan kairong mga ginikanan igbundag pa lang daan. Ay, mahupaw na nganuan. Tanaw sa mga anak, porting tapulana. Lingi ispalibot, porting hugawa. Di apay banang gahago kay porting hubuga. Igtanaw sa bugasan, kagulgol na. Ang sao man ana. Di apay mga ugangan, siging libak. May kayong pamatyon. Kana bitang magkasal ko, magkanang magbunyag ko, bunyag. Bisag isang paria din magbunyag ta sa ato, ambot og nausab na ba na karong Domingo ha. Magpabunyag tag napo ka buok bata. May lain na ay duha o tulo sa napo ka mga ginikanan nga kinasal. Kasagaran way kasal. Nya pangutanon, nganong wa pa mo magkasal? Wa pa mi pundo pa din, kuwang pa. Kuwang kuno. Pero may gina, kuwang pamanggod pa din, wa pa kaabot sa budget. Ana. Tinuod bang kuwang? Ibutan nato, maestra. O nagtrabaho o kanang, anang trabaho ba nga kanang di opisina ba? Apil man mga maestro, wa man pakasal kay kuwang kuno. Nga buangon sa kayo. Kuwang ba o sobra? Kuwang kay wa may Ginoo ang ilang gugma, ang ilang panagtipon wa may Ginoo, pero naay Ginoo, musulti ang Ginoo, sobra na na. Sa pilam na kinahanglan Lord, adto as Father Siano. Moana ng Ginoo. Mo guna inyong paris please adto ing nagusto mo magpakasal, pangutan siya pilay iyang budget para kasal. Kay kinsa man mo kasal ninyo? Ang pari. Pangutan ang pari, pilay budget sa kasal. Ya kamoy pag-istoryas pare. O kita din ang atong budget sa kasal, love offering, ang labing dako nga imong ikahatag. Di inigdool ni mo nako, pader pila may budget, pila may labing dako nga imong ikahatag, 10 pesos pader. O sige, kasal. Unya, problema din na. Problema? Kuwang? Nya maestra ka? Nagtrabaho ka o kanang usa ka kompanya, ang imong sweldo kag labing minus 10,000 ang imong buwan, tungaon na nimo 5,000, kuwang na og moingon ko ang labing dako nga inyong ikahatag, nya duha mo ka buok, banag asawa, nagminyo, kuwang di ay? Kuwang musgugma mo na love offering. Kuwang sgugma ngano man ang inyo garbo maghikay jud ko kinahanglan tulo ka buklitson duha ka buklapaon aron gyud daghan ang mutambog kay ang ako mga kaliwat ang ako pang mga akong amigo sa hikay palandaan gikuyawan ka na hala ka dagko ra magkaon ani ako mga amigo mukaon ra bagid ni Kulbaan na ka. Sunod ang Buddha, ang isulob. Hala, sulob. Ingon sa tong babae, ay kinahanglan sang gwapa ko. Nga, porting paita, pero pagkapari na nako, karon ilug-ilugan kong pakaon, eh? Oh, daghana laging mo pakaon, nako. Dito lang dapit sa amo, pag misa nako ba, napari man ko, ako maning classmate, kanana, classmate na nako. Ambot pari pa baka na siya karon. Pagkapari na nako, nagkantamisa ko dito sa kapilya sa Napo. Kay ako gusto ditong agianan nga kapilya. Sus galalis naman dito ang akong mga iyaan sa pag-agawan nga siya. Atos nakadungog ko ba nga siglang atos amo ron pakan study rin siya. Dili uy sa amo ba ya? Masabot sa amo ba yan? Siya dili uy sa amo ba yan? Unsa makamimot makanggasabot man. Pagkadungog nako kamo ba sa una dinhi ko nagtubo porting dugayan ako dinhi wa gini agdan ako kaon nako diin man mo puyo sa una. Oh na no karong pari na so tanang itudlo sa pari ipadagyon oh kay kaon na mo kay di naman kay mo mukaog daghan kay daghan naman kay migi kaon nya maingon mi lami lagi kay ning imong empanada ingon din pusta pa din pusta hurot kinagda nya kana usa ka sipi saging dagko kayo nya among kuaag usa ka buok nya mingon mi niduta pagkahinog sa saging uy dada pa din dada ipadahagi na oh
kanang manok tinibuok nya kuala na mo usa ka bukpaa among kanon namo limi ag timplas imong manok no sa dada pa dada pada pa ipakapin patong buhi to tangkal sa katulad buihaw matoy pada kanang mga guwan kanang mga inana mga turta ini lami ipadahagi na usahay ko ng pari masipyat na lang no ningon lami lagi na imong anak isa sige pa dada ay, wasan mo yung nanay, kamuktak ka. Himo na mong youth leader. Himo na mong sakristan. Himo na siya. Pagka nindot, yun ninyo mo anticipate, no? Pag sulti na ko anak, nawa na yun ang buhabo. Sa bastahan, 9:30 ha? Nya paghuman ato sige na kog pasalamat. Salamat Ginoo nga imo kong gitubag bisan pag makasasala kay ko, bisan pag daghan kay kog sala, nya gipahinomdoman ni ko sa Ginoo. Oh bitaw, gabi kasahan sad ka ako bitaw. Sa Anong inyo mo kung tutukan o kung sa isaan ako pagkagabi ato. Gatuo mo parehas inyo. Di oy. Lahi sa ning ako. Nako bitaw Lord, sorry kayo. Nya salamat aniha bisag kuan kayo, bisag makasasala kay mi. Otro sa nina nag-lead sa rosaryo, mga sadaan sa kinastanan. Nako pero imo giming gipakita sa imong gahom o grasya. Ni agiday ka, present giday ka. Dayon ko, nahimo ra gyud. Oy paghuman sa alas 9:30, nahuman na diha tanan, wa gyud ni uwan. Nawa ang orange signal. Kay ang Ginoo nagtan-aw na to siya, kamao man day kang musangpit bisag daghan kag sa, kamao man day kang magpaubos kay daghan kag sa. Mao na diri niingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ipakita sa tanan ang malumong kinaiya, hapit na mobalik ang Ginoo. Ayaw mo kabalaka kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Sige gitag pasalamat. No? Suway na ninyo, igulis inyo, salamat Ginoo, buhi pa ning akong bana. Galigid bas kahubog. Salamat na ginhawa pang panuway dako. Basta nga kung gingon, imo ganing ipapriso, imo ganing ikiha, kinahanglan bunga sa gugma. Pwede sila itong ignon, imo ganing patyon, kinahanglan nga bunga Diyos gugma. Unsaon man imo pagkiha, unsaon man imo pagpatay, nga bungas gugma. Kaya ba mo? Patyas paghigugma. Katoy mong bana, nang rape yung anak, higugmaan ninyong tanan. Ang tanawa, patay gina. At tingin, huwag na agad. Ang sao man paghigugma, una, inyong pakanog mayo. Human, inyong patulgon og mayo. Inyong paimnon og mayo. Inyong pasuyopog mayo. Ada, sakpan gina, patay na yun. Tukhangon man gina, patay. O di saan mamatay, ma-high blood man gina, patay gapon. Di tingali madiha-diha, pero ma-high blood na no. Paimnag mayo, ay sus, muburot ra ng atay ana. So nya pa dir magsige nag-rape dito. Ayaw sa danghag sa kay kastanan. Gamit sa prudence, isafety ang imong anak. Ayaw na paduula dito. Ayaw ibilin na sila rang duha. Yang imo sang anak kay buangon man sa kaayo, magsige man sa short og mubo kaayo, hapit na mala nagpanti diha sod sa balay. Kay tungod lang kalagi kay balay. Ang akong papa, katong anhing papa nako, may rest in peace, si Papa Severo, moingon gyud to namo, gagmay pa ming bata, sigihan gibi og sulti. Kamo ay gyud mo kumpiyansa anang sikit-sikit sa lawas sa laki og sa babay, bisag sa inyong igsuon, bisan sa inyong mga igagaw. Kay kanang lawas sa babay og arina na sa laki ibutang, di na mo ilag igsuon na aginay kuryente. Mo to gahon ako live wire gid ini so. Distansya gyud hasta gus akong uyab magpanagana na kog hikap. Karon nun mahay nung ko hikap. Lisod sa kayo ang Madrid hikap.
Pero sakto tingali ay. Di ba? Adi yung tingali. Sakto yun. Ay mo kumpiyansa. Na ubang mga tudloy po na inyong mga anak ko. Gikas banyo, gahubo tanan. Muagi sa sala. Tungod lang kay sila radias balay. Di naman kabata. Nya, ug naaroy batig utok diha sa imong balay, na imo ra tingaling uyuan, na imo ra tingaling amahan, or imo bakang igsuon, di ka na matuyok ang utok kana. Di na sad na hustisya. Parihara sad guna namo mga pare, manimba mo, unya inyong ipakita ng kanal-kanal ninyo dinhi. Oh, hustisya pa kana. Tingali tarong ang kanal, pero inhustisya ang inyong gibuhat, kay inyong gitorture ang utok sa pare. Labaw na yung inyong may pakita-kitaon na inyong short, o niya inyo pa yung gisi-gisian. O, saman mo, mura mamog na kaminos na mo.